Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday magkikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga higala. Governor Pam Baricuatro ni Mando nga hunungon ang tanang quarry operation sa lalawigan sa Subo sud sa 30 ka adlaw. Straight to the point. Usa ka buwan nga pahunungon ang tanang quarry. Straight to the point. Matod ni Baricuatro nga iyang i-review una ang tanang permits nga na-issue sa Kapitolyo alang sa quarry related sa mga activity sa probinsya. Straight to the point. Katanig pagtagad lubuntaga mga kaigalaan, ayayay. I-review ang mga permits, mga higala, murag dunay mga negosyanteng maapektaran ini. Ha? O gamatod pa mga higala, di ba ka posible nga dunay mga negosyante labot ining quarry mga higala nga medyo natagaan o gadakong pabor sa milabay mga higalang administrasyon. Straight to the point. Ato ni tagapagtagad lubuntaga mga kaigsunan, no? Kay review una ni Pam Baricuatro kinsa man ni mga higalang mga na nag-iya ining mga maghahimo ining mga quarry operations, ha? Kinsa man ning mga tawhana muro magdunay ning burot aning kalakiha. Unya kung i-review na may pod og maapil pod og ka-review siguro tang nagkwari-kwari didto sa Mananga River. Nganong maingon man tag nagkwari-kwari kay maingon man sila mga higala nga desiltation kuno to. Kinsa man gito be? Kamo na may naas Kapitolyo, naa naman tanan dokumento, matan-aw naman gininyo diha, ha? Kay o gadtong unang gobernador may pasultion, Gwen Garcia, matud pa gipalawman kuno oy. Gipalawman ang sapa dito sa Mananga River aron kuno mahigala nga dunay mutubod nga tubig sa MCWD. O di masakpan, kware. O yung masakpan, di palawman. Natugutan talang, granting for the sake of argument nga, di palawman yun desiltation ang nahimo. Nyahay man ang katutuang mga san ang gravel day, asa man gibutang. Hain man to gibutang, di ba gibaligya man? Katay pagtagadlong buntaga mga higala sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Cebu City pod, Cebu City Mayor Nestor Archibald ni Mando sab nga pugnan una ang pagpatrabaho sa Phase 5 sa Cebu City Medical Center. Human na diskubre ang kakuwang sa kumplito o detalyado nga plano alang niini. Straight to the point. Sa baning kalakiha may galang anong kuwang man sa detalye na. Kato sa nagpagtagad karong buntaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin ni ay pulis nga kasamtangang na detail mahigala sa Office of the Regional Staff sa PRO7 nadakpan kini atol sa hot pursuit operation subay sa reklamo nga nanulis kauban ang usa ka sibilyan ug nagpabuto pa og armas
Diha mahigala sa may Lower Linaw, Lipata, Minglanilla. Straight to the point. Sa po'y nakaon ini mong pulis, inay mo imo bantay sa mga tulisan, inay mo magbantay mga mahigala nga ma-safety ang publiko nga dili tulison. Mao na mahinoy nangunay panuli. Sabay nakaon ani niya. Di ba kani adik-adik, di ba kani nadaot ang utok, or baka dunay daghang gibuhing pamilya? Wa maigong sweldo nga unta mga kaigsunan gipadak-an naman ang sweldo panahon ni President Rodrigo Duterte. Straight to the Sa point. kalaki hawa sa masayod nga unsay iyang trabaho isip pulis. Kadaghang mga nangandoy dinha mahigala nga mahimong pulis. Kadaghang mga ni-graduate mga kaigala ag criminology dinha nga nangandoy mga kaigsunan nga maapil sa lista unta nga mamahimong maka-training o mamahimong hingpit nga pulis. Daghay nangandoy anang makasulot anang unipormiha. Pero karon na anak ka dinha wa nimo ampingi. Ato ni tagag pagtagad lumbuntaga mga kaigsunan sa ato pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan sakop sa gitawag og Duterte Block nga mga senador, sama nilang senador Rodante Marcolita mao'y naghupot. Naghupot karon sa gamahanan nga Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Sa kay unang imbestigahon ni Senador Marcolita ning kalakiha. Di ba ka ni mahigala katong nangawat mga kaigalaan sa pundo sa flood control project? Straight to the point. Anyway, klarohon nga nag-imbestigar kay mismo mahal presidente sa iyang State of the Nation address ni ingo naman nga pagsuroy niya kay grabing baha, sunod-sunod gong baha, sunod-sunod ang bagyo, karong buwan na lang. Day Crising in the Ken, day Dante, day Imong, tulo. Kabagyo mga higala, puting lunop. Hain naman ang flood control project. Si BBM mismo sa iya mahigalang zona, mibutyag nga nakabantay siya nga dunay mga anomalya, dunay mga kickback nga nahitabo, dunay for the boys nga nahitabo, ug daghan pa mahigala mga guni-guni, matod pa ni ining flood control project. Straight to the point. Kinsa may mga responsable ining billions man ni, mo ni unahon, billions kini mahigalang kantidad. In fact, ang budget karon sa DPWH, trillion, yang usao man na, ngano man nga grabe man kinawatay. Be, atong tan-awon may galag unsay action ani ni Senador Rodante Marcolita mga sukintig paminaw isip pa mao karoy chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Samtang ang ubang kaalyado sa mga Duterte nga sila si Senador Amy Marcos, Robin Padilla, Bongo ug Magsuong Cayetano, mo'y dunay labing daghan nga mga komiteba nga nakuha karon didto sa Senado. Straight to the point. Nitagag pagtagad lubuntaga sa mga higala sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. ang atong paghisgot mahigala padayon sa zona ni Presidente Marcos, katong unod sa iyang suna mahigala aton unto naisgutan kagahapon, atong tiwason paghisgot karon ng uban pa mga anggulo. Apil siyang suna mahigala kinilaging pagyaw-yaw niya ining flood control project. Nanukot na mga tao hain naman flood control project. Unya labaw pa ni anak mahigala kini pong atol sa suna. Wa magin niya may isguti lagi in taon mahigala to yung pagbisita sa Amerika, wa na i-touch ka na nga topic kay tanaw niya alanganin gyud kayo mga kaigalaan. Medyo nabugal-bugalan ang presidente sa 20% nga tariff mga higala, nakahangyo kunuhay siya 1%. Pero kung imog yung subayon, actually di gyud na hangyo dahil increase pag na kadi man na mao gyud ang tariff sa Pilipinas kaniadto. Paglingkod ni Trump karong balik, gihimo niya nga 20%. Actually ang tariff mga higala kaniadto 17% naman daan. Paglingkod ni Trump is sa 20%. So diadto may galas BBM, pag adtong BBM kunuhay nakahangyo 1%. So na 19%, wa gyud po increase ko buton naon. Wa gyud po decrease. Buton naon increase gyapon sa original nga taripa mga kaigalaan. Mo na medyo gikadsawan siya kay ang ubang mga presidente sa mas Japan, wa man mo adto nanawag man ang telepono ng Trump nga oy, ayaw mi anaa. Kuan na yon. Gidikrisan dayon mahigala sige 15% lang inyo. Hasta ganing ubang mga nasod, wa. Pero Bongbong Marcos nga ni adto gyud sa Amerika, 1%. Medyo alanganin to niya pag adto sa Amerika, wa mo kuyog ang first lady, alanganin kay wa gyud niya i-touch. Mantigo sa tumuhimo tong iyang anyang scriptwriter. Pero doon naman po yung mga bintaha-bintaha nga mga portion dito siyang suna, pero natingala taghae man ning love bus. Libre kuno ning love bus, ang pilot ini mahigala ang Cebu ug Davao.
Wa mahisguti ang iyang travel sa Amerika nga kasagaran sa presidente mga kaigalaan mo gani panghambog gagikan ta sa Amerika nakadatag daghang mga mihuras, daghang mga proyekto, daghang mga investors nga moanhi sa Pilipinas. Gumikan sa ton travel sa Amerika dako guto gasto to pagka-travela mahigala pila gud tubok entourage gidan niya dito. Pero wa gyud bisag gamay, wa gyud bisag gamay topic na lang. Wa po'y bisag gamay topic mahigala sa West Philippine Sea. Wa topic mga higala labot sa online gambling. Wa, no? So, patay mali lang. Pero sige lang, arita mga higala sa isyo kay si Turi mo may ang topic. PNP Chief Nicolas Turi o apil mga higala kining mga problema mahigala sa flood control project. Ato ni tagag pagtagad lumbuntaga sa ato pabanuman mahigala ni atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Ingon man ang atong paghisgot labot sa desisyon sa Supreme Court atong isimplify og maayo mahigala para masabtan sa tanan kay ubang mga senador mga kaigalan na bahin man kinahanglan pa ba kuno mag-convene ang impeachment court o dili na matik na karon napun-an mahigala si senador kini ni ang Erwin Tulfo nagyaw-yaw na pod matod pa niya nga kinahanglang madayon ang impeachment daw dili sa maminaw sa Supreme Court. Ato pagtagad tingali sa unahon ng Erwin mas labaw pa sa Supreme Court. Straight to the Now point. atong balikan mahigala ning atong hisgutanan labot sa State of the Nation address ni Presidente BBM mga suking tigpaminaw. Milanat yun og 1 hour kapin ang iyang speech mahigala. Usa ka oras og 10 minutos, no? Kay alas 4:06 man to nagsugod ay. Alas 4:06 to nasugod. Wa na kay ko kabantay pag humanda. Pero gipakpakan sa mga hapit mo 100 kapakpak. Ang labing sipa nga pakpak ni Marcos. Ang labing sipa kadto na gyud niingon siya mahigala nga ang flood control project dunay say namatikdan sa iyang pagsuroy nga duna mga higalay mga anomalya, dunay kickback, duna mga higalay mga nahitabo nga dili maayo, dunay korupsyon sa mga project, unya ingon siyang mahiya naman kayo. Mauwaw naman po taon mo, mauwaw mo. Matod pa ang BBM mga sukiting pamino, kadto gyud puting pakpaka sa mga tao eh. Kadto na makpak ito mga congressmen o mga senators, puting pakpaka. Okay na ba kadto sa pagpakpak laday no? Mamakpak sila mahigala nga giingnan ni Marcos nga mahiya naman kayo. Nanindog mahigala, standing ovation, pakpak sila. Naulhi og tindog si Martin. At ini base lang sa naobserbahan naunang panindog ang tos galeri ba? Nawahi mahigala si Martin dito sa taas, mo'y nawahi og si Chase. Pero mas uhay ito si Martin ba? Itong obserbahan ba? Pero mo lagi na, si Marcos nga nagsulti, mahimo imti kini yang gisulti kung may action kini. Nana masay gibutyag mahigala nga iyang pareporton ang DPWH mo ni muna. Bato balikan gamay ha kini iyang suna mga kaigalan katong portion kuno names nga niingon siya nga iyang gisuroy kay suktan na sa mga tao. Ang administrasyon ni Marcos mahigala iyang gipanghambog niadtong milabayng tuig, milabayng suna nga ang flood control project mo ni muna sus karon pertimbaha man. Unya mo deliver sa siyang suna karon mahigala July 28 yang pag-deliver sa suna sus karon July magyud mga kagalang tay og tulo ka bagyo gyud di Crising, Dante og Imong di ang presidente napugos siya mahigalag adto tan-aw sa iyang flood control project kay gikantsawan na sa mga tao hain naman ang gipanghambog nimong flood control project. Dante, Imong og Crising mao ni ang mga bagyo nga gisunod-sunod gisungog is Marcos. So iyan ang i-justify. Ang iyang ingon, dunay kickback nga nahitabo ini ang proyekto. Busa, ingon siya, mahiya naman kayo. Namakpak ang mga congressman, ang mga senador dito sa galeri, mahigala, murabag ka na ang, waba ka ito pangilog-kilugi sa pagpakpak na yun. Unya ako na-obserbaran mo na ulhis Martin yung pakpak.
kana base la sa kuno obserbaran. Ambot og sayop basig sayop ko. Beato balikan ko no names yung dawat naman po ko na sayop ko. Si Martin batos cheese basta naulahi sila og kanang tindog. Bebe kana sige kini. Kap. Mahirap man, kailangan natin itong gawin. Kailangan natin magsakripisyo upang masiguro na nailayo ang Pilipino. Makpaan, nindog. Ala, tindog, hinahing tindog, mga congressman. Wa ro'y mahiya. Ulo na, uli lagi si Martin. Peta, unsan ni sila mga higala. Di po tanan. Doon na may mga tarong yun. So, pag ingon mahigalang BBM nga ana, no? Nga, mahiya naman kayo. Kung kada bitang dili gyud ka kurap, na po yung mga dili kurap. Doon ay mga kurakot din daghan, ha? Pero naman po iban nga di mo tanan, no? Ganahan gyud ka mo tindog, pakpak gyud ka, ha? Pero kadto ba mga kurakot ki ba murag katindogon, murag kadion. Ang uban mahigala sa kanahuna sa uban, no? Usa man ang source anis BBM nga mo naghatag sa speech unang-una unsa sa ka-credible nga mo nisulti ana unya kini pong mga congressmen unsa pod sila ka-credible nga naminaw sila mga higala mura bitaw ka na ang o pa ka manimbawt lang balhibo no. Lang gini maklaro gini mga sukit paminaw billions ko na ang ato mga higalang kinini ang budget sa flood control billions kana ang mga higala ang kantidad o ang budget sa DPWH mga kaigalan trillion kana trillion ang budget mga higala. So kay trillion man mo aksyon Diyos Marcos ani dili kutob sa istorya ra liman ka mahigalag mahiya naman kayo okay man kayo ang speech ang unod ba sa speech anindot pero tanaw na to ang credibility nagsulti o ang mga congressmen nga naminaw pod nga namakpak pod kunuhay mga higala una sa mga congressmen nga sa to pakpak para di kay mailhan. Pakpak to nga kinasingkasing nga pagkapakpak. Sa man ang pagka-deliver ni Marcos kinasingkasing pod. May buwan man to nato nalisalog maayo ha. Kada bitaw musulti ka ba unsa ka ka-effective nga musulti mga kaigalaan. Otherwise mura ra ka nagitagaag script. Unya man imong gi-deliver. Manay kong gingon lahi lagi sa una sa estudyante pata nga champion ka dinha mahigalag oration, champion kag declamation. Kay tan-awon man ka mahigala ihukman man ka base lang sa imong delivery, pronunciation, delivery, unya sa pag-haylo sa imong tingog, maay ka mudag speech ba? Diha ka hukman. Pero karon nga niya na sa aktual na tanga panarbaho, niya na sa aktual nga pangnerbisyo, dili man igo ang script lang. Tan-awon mahigala biyan anang script, kinsay nagsulti, unsay aksyon sa nagsulti. Mo na klaro-klaro. So gisuroy ni Marcos, siya mismo, ang presidente mismo, mo iniingon mahigala nga, naklaro niya, nga kining flood control project mga kaigalaan pulos daw ni na mga kickback ibalik lang ko gamay dome na kunoy guni-guni unsa man ang guni-guni nangutan ako hindi kinsay guni-guni imagination na din na bungas o nahuna ghost project na din na kung guni-guni kaya nakasuroy man siya dapat lagi og ikaw presidente mga higala man ako yun aksyon yun ha kay kinsa may imong DPWH secretary doon na gyoy mga ulo mangligid ana og tinudon gyud animo indekin klaro lang yun ba be ang implementing agency ana may kala Department of Public Works and Highways man nganong mura man sag untouchable lagi be Straight to the point. with all due respect sa ato mga naa sa DPWH kay bawo kun dunay daghang mga tarong din ha pero kay bawo sa tamahigalan doon na po'y daghang mga buaya diha prangka lang pagka-istorya mga sukitig paminaw. Talawar ko na niyang speech, balik ka lang ko gamay dong. Bebe, gamay be. Si Martin Romualdez may galamor na ulahi pagtindog.
sa sa gamay mga lang. ikipagsabwat. Gamay lang. Naulahi pagtindog ba na naklaro sa kwando mo sig sayop ko. Kuan siguro nga ako rang pananaw siguro may kuan pero sa ako obserbasyon ba nanindog mga congressmen niya. Si Martin mo katindugon mo kadiot. Kana siya sa ako lang ang obserbasyon basig sayop be ati balik gamay be og basin og naulahi bagyos Martin or na kuan ba bebe balik ka kuno. At nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo. Di balik dong, rewind dong. Balik gamay dong. Ibalik ko na be pato pagsugod kana nga clip. Control ay palpak at gumuho. At yung iba guni-guni lang. Sige, okay. Kini nga clip, sige. Kamakailan lamang Dante at Emong. Okay, katsa. Sa to pa nag-inspection siya, personal knowledge niya. Dili na ni siya honghong, dili na ni gihatod-hatod nga istorya. Personal knowledge sa kita kagyod. Presidente mismo kita siya. Kaya nag-inspection man kuno siya. Ha? So unsay nahitabo pag inspection niya? Okay, proceed kuno dong. Nanindog mga congressman no, nindog oh, nanindog. Oh, hala tindog. Oh, nanindog sa galeri, nanindog. Nanindog sa galeri ha. Oh. Oh, laga, ulhi lagi si Martin. Unsa may mahitabo sa public karon nga mohatag og dokumento og motabang tinuod? Ha? Tinuod gyud imbestigar kinalan do na mga ulong mo ligid ani dakin. Dili mahimong wa billions na. Ang budget sa DPWH may gila trillion. Mabitan na controversial mga kailan labaw pa sa budget sa Department of Education pero ila tong himuan ng pamaagi mahigala gi-appeal nagkwenta tong sa PMA, sa PNPA nagi sagod nila tanan ron nga mo taas-taas ang budget mahigala sa education. So kumusta man? Unang-una gyud mahigala tanawon taon sa aksyon ni Marcos mga sugid tigpaminaw ani. Kanina na sa iyang gi-enumerate atong obserbaran ha. Doon na gyud kay isa mga hinsya ang responsable ini. Ngadto tutukan gyud na dito. Ha? Now atong balikan mga higala ning State of the Nation Address ni Presidente BBM, labi na kining portion mahigala sa iya mga kaigalaang pag-ingon mahiya naman kayo. Mauwaw mo. Pakauwaw lang mo. Masa mo Bisaya na day? Mahiya naman kayo. Bisaya na pakauwaw lang mo. Ano? Or mauwaw pud mo. Nang kay kanang mga kawatan may pay-uwaw na. Pagbaton mo kauwaw, nana, no? O, kana mga kuan mahigala, kana mga kawatan, ay mo smile man lang na. Mga kanang kalainan des Pilipinas mahigala kay ang mga kawatan din mga sukid tigpaminaw. Og nay kawatan ginagmay madakpan ang kawatan dinagko nga tuan nagniktay o nagniktay sa kuanay wa madakpi. Wa mga priso, ha? O niya kinini ang daghan, no? Muapil mo kawatan mahigalag, masakpan mga dagkong kawatan. Matubang sa kamera, magpapriskon pa, o niya mudagan. Kaita mga higala. Sa suna may galang BBM ang kiniyang unod mga kaigalan katong daghan yung kay pakpak. Kini nga portion na to ganato may gala sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Mga pisa tagamay mga kaigalan kay giagdan ako din ni Idol Mikey nga mga pina kuno. Okay, napita Idol Mikey o ato mga listeners din ha. Sa Idol Boy K murag nilargas Manila ron. Kini may gala ang EXL Coffee Mix 17 in 1 kini ang perfect coffee for you. Usas active nga sagol ini ang rose hip nga dunay pain relieving properties o anti-aging properties. Mutabang sab anon olibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip do na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangustin, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free, maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17 in 1, mapalit sa mga butika o mga grocery stores dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala, ang pinakadaghan yung pakpak mga kaigalaan, kung kabantay mo sa suna ni BBM. Last year nga suna, ang pinakadaghang pakpak katong inyon sa nga ato naging puhagon
kining Pugo, ha? Katong Philippine Offshore Gaming Corporation. Katong Pugo mga higala pa naghanang na makpak. Ha? Unya human sa iyang suna ni PBBM, nisunod na dayon ang investigation, sunod-sunod nga investigation labot sa Pugo. Karon ang iya mahigalang pinagkakusog og pakpak kaniman mga higalang flood control project. Unsa bay sunod ani? Mag-expect ta mga higala sa Senate. Mag-expect ta sa House of Representatives o sa ilang mga investigations nga himuon ani. Nya kini mahigala kang BBM naman gyud ron nga iya naman gyud panahon. Di naman ni kapasangil mahigala sa milabay pang mga administrasyon. Ha? Although kining problema sa pagbahaan ng Manila, dugay-dugay na gyud na mga kaigsunan karon gi-emphasize na last nga suna o karon nga suna ni Presidente Bongbong Marcos nga i-address gyud kanang problema mahigala sa pagbaha. Nya natunong mga kaigalan July mao man ni may galay gibutyag sa konstitusyon nga mo deliver siya sa iyang speech sa openings Congress mga sukid tigpaminaw. Before sa pag-deliver sa speech, gisugat mahigala og tulo ka mga bagyo, day Krising, day Dante, di mahigala imong. So napugos mahigala suroy gyud BBM. Mo ni iyang giingon nga pagsuroy niya dito, nakita niya nga kining flood control project palpak. Doon na iban, miguho ko no, gumuho. Kanang guho tayo, ni hugno. No, ni hugno. O ang uban, mahigala guni-guni lamang. Ha? Mga ghost projects. Kanabang wa-date, bugna lang sa nahuna. Ha? Muna dito mahigalang mga kontraktor uban o kanang mga politikong uban. Butangan na dito mahigalang completion report. Implemented, completed. Pirmahan, wa na. Completed ang papilis pero wa gyud nakitang proyekto. Implemented, completed. Ang bahin mahigala completed. Ngayon sa resulta, basta mo lagi ni, basta project gani nga saktan mga higalag corruption. Mao gani mahitabo. Maka-expect bago ka mahigalag ligon ng project nga ang budget mga kaigsunan ingon kadakong kabilyas bukton unya ang ma-implement mahigala ingon na lang og kumaingking kay mura mahigalag na gikaon spiranha mahigala ng budget. Pulos ko ng mga buaya ng naa. Kini bitang Congress mga kaigsunan dili pud tanan ha. Mura makaingon ng uban mahigala to anaay ang crocodile farm. So unsa may iyang pamahayag? Naa mga higalay korupsyon diha sa Kongreso. Ang project iya nakita mismo sa personal knowledge niya. Sa iyang pag-inspeksyon nakita niya nga duna mahigalay palpak, nakita niya mahigalang nahugno, nakita niya ang uban mahigala guni-guni lamang. Imagination lang. So doon na sa mando sa Department of Public Works and Highways. Iyang enumerate kining mando mga higala niya. No? So ang ato ini, ang mga tao ini may galas, BBM mismo pag-deliver siyang speech, wa baka sa po mga higala kilog-kilogi pag-deliver. Nangindog mahigala, pali maklarong gihilasan ng uban. Ato analisan og maayo ha. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala, timan anato nga kini ni ang flood control project, billions ang kantidad ani. Billions ha, tanawa. Sa 2022 ang budget ini mahigala 128.97 billion. Dili ni million ha. I hope mga kagalaan maklaro ni sa ato mga senador o mga congressmen paghatag o priority ani pag-investigate aning maong project. Kay naa naman kini ni ang dinalian man ni mahigala kinahanglan man ng urgency ang pag-address ining problema sa baha. Niya ng 2023, ang budget mahigala 182 billion pesos. Mo na budget. Pag 2024 mga higala, last year, ang budget 244.58 billion ang budget. Mo na ipanghambog bitang BBM kaniadto sa iyang suna nga okay na ang flood control project sus giuwan og maayo gibaha oy. Unya karon mga higalang tuiga ang budget 248 billion. Dili ni million, billion eh. Nga nabisi mo pangita nga to sa
125 million nga hala iduot yun sara mga sukid tig paminaw. Nya di ay bilyon dili ninyo tagaag pagtaga. Medyo murag alanganin ning kalakihag mauhon kay. Atong i-challenge sila. Be, kini si BBM naman mismo, ang presidente naman miingon nga siya nakakita nga palpak ang project. So karon palpak ang project, kinsa may agency nga imong gitugyanan ani mo mga projects. Ang Department of Public Works and Highways. Ang may gitugyanan ani. Kumusta man ang Department of Public Works and Highways? Kumusta man ang sekretary sa DPWH? Ngano wa man na matandog? Straight to the point. Ningo naman mahigalas Marcos nga, be, submit mo sa inyong tanan nga mga resignation, be. Courtesy resignation, be. O, di-submit. Pagkaman, gipambalik rasad mga sukin tigpaminaw. Og seryoso mahigalas BBM ani, klarohon gani atong panidaan ha. Atong panidaan pipila ka mga adlaw karon unsa siya ka seryoso gyud. Kay seryoso ka, muhimo gyud kag aksyon ani. Dili kay kutob lang sa istorya. Naman nino sa gi-enumerate mga sukit tigpaminaw. Kay remember, number 1, ang credibility mismong Marcos daan, questionable daan. Unya, kanang mga naminaw nga naa diha, puyla lang sa tarong, di lang to iamong puntanan, kaya doon na mga tarong sad nga congressman, labi na kato mga higalang bago pa nakadaog, labi nag, mapay paglingkod ni mo dito dahil niya ma-appeal sa itong komentaryo mingon hagoy. Kalisod basad mga higalang na-appeal, mahinuntas komentaryo ang Atty. Rufil Banya. With due respect sa mga tarong, with due respect sa mga bago, ba't ka na mahigala bida? Makaingon lagi ka pagsulting BBA mga sukit tig paminaw nanindog ng makpak niya. O bakas na mahilasi, no? Katong tarong ginoon, mo pakpak gito, mo tindog gito mga higala. Pero kato bang kon ba, ang uban ani, nagpatindog-tindog lang, ang uban napugos og tindog, ang uban tan-tanaw kilid-kilid na tapad kina nindog basta tindog lang sa ta. Pero ang uban mo nagduko-duko ra. Kumusta ang congressman sa inyo? Okay, doon na may nag-chat na ko dire ang congressman sa amo sa Bohol, nagduko-duko ra gyud. Ato panidaan ko no balik be, basta kay Martin sa akong tan-aw sa akong obserbasyon murag na ulahig tindog. Tong names be, kini pagkasultiha. Para sa atong analysis be kuno. Sige audio. Hala, tindog. Pakpak. Nanaulhin lagi ka Martin. Ano bang pronoun nga gigamit mahigala? Kini ni ang igamit sa pronoun you. You na ni Rem. So second person ha, you. kanang yung nga pulong mga higala mahimo na nga singular mahimo ng plural. Pero kini referred ni mahigala plural ni you. Mahiya naman kayo. Wa po niya igamitig first person plural nga ma-appeal unta siya rin nga mahiya naman tayo. So klaro ha, ang iyang gitumong yo, kamo, mahiya naman kayo, way labot siya. So kung imbestigaron ni mga kaigalaan og way gilabot sa BBM ani, muhimo gyud sa klarong aksyon. Kay number 1, kini yang pagkasulti mga sukit tig paminaw. Kuan pa baya ni? Ang mga tao baya mahigala, medyo alanganin pa baya sa credibility ni BBM. Nganong alanganin? Marcos may nagsulti god. Medyo lahi mga higala kung ibutang ta si Pinoy man nagsulti ana, medyo lahi. Kay katos Pinoy god, in fairness mahigalag, issue about corruption, okay to Pinoy. In fairness atong Pinoy. Ang problema iya mga tao sa ubos, wa gyapon to masulbad tong corruption. Bisag ibutang ta Migres Duterte man nagsulti ana, medyo makakuan ka nga iyay, tinuduon gani. Pero Marcos manggod mga higala, ang record manggod aning Marcos, medyo di pa kayo ligon bag record ba nga mo gukod yun o corruption? Straight to the point. Kaya number 1, muna nga, kung gusto siya nga tuuhan siya sa mga tao, mga sukit tig paminaw iyang gisulti, dako ni nga credibility nga imong i-build up kinalang challenge si mahigala in the part ni BBM tungod kay bao baya ang tanan mahigala Marcos guni. So to gain the public's trust in the sincerity mahigala ni ining iyang statement,
BBM should provide concrete examples, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. To establish credibility. Kinahanglan sa concrete examples, mga higala. Nining iya karong pagpa gi-enumerate niya unsay buhaton. Ang DPWH ang imondoan ilista na. Ilista isulti na ko unsa na siya. Submit og report. Unsa tong project nga nahuman na, unsa tong project nga wa pa mahuman, unsa tong project nga nahuman nagbahin ang kwarta. Ay kinahanglan sa kiniyang pagkasulti may gala. Mo kansa kinahanglan sa mo establish o credibility pag yun. O tinudlo niya ni ron. O dunay kasi makakita na mga politiko diha nga tuhlam tinuod sa BBM hasta mga contractors maapil. So whoever is found guilty during his inquiry, heads must roll in the agency responsible for implementing infrastructure projects. Unsa man ang agency? Mao na ang Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kay ngano man ang DPWH ba wa gani wa gani mahigalay muligid nga mga ulo des DPWH makaingon ka istorya ra gyud kutob dakin. Istorya ra kutob. Para maklaro na to nga dili kay istorya kutob sa BBM atong testingan og dunay mo dunay mga nga muligid ini sa Department of Public Works and Highways. Ilaman gyud nga responsibility, be? So sila gyud mo nag-implement sila nakigsabot mahigala sa mga kontraktor. Tanaw na to. Kaya nga naman, number 1, kinis BBM mga higala, hasta na mga congressmen nga naminaw mo sa ning kunahon na sa tinuod ka na yung isulti o dili ni tinuod. Kinahanglan pa sa mo establisar mahigala sa iyang kredibilidad kay Marcos baya ni apelido. O niya nahibaw ba tayo mahigala si iyang amahan Ferdinand Marcos na dili pag-unsa makagilaan on record ba na mga higala sa katugong mga kaso niya sa una mahigalang daghang mga pangurakot mga sukitig paminaw. Giembargo magani mahigala sa gobyerno tuguban. Og matod pa mga higala sa kinini ang mga report mga higala diha mga kagilaan sa mga journals o guban pa naklaro magitos Marcos nga doon na to'y problema ang amahan. So kini anak man pwede itong inon nga wa ba ka na mo liwat sa amahan or anak man pwede mo ingon ka nga bahalahi yun sa amahan. So kinalan sa mo establisar iya kay katos Marcos mga kagilaan tinuoray lang ang uban mo ingon golden age kuno to. Kasi pagka golden age mga kagilaan nga ang ato bayang ang contemporaries ni Marcos mahigala adtong panahon nga nagpresidente siya si Lee Kuan Yew sa Singapore. Muna iya mga kabats-bats. Muna kabats-bats si Marcos. Kadtos lang mga higala sa Singapore, si Lee Kuan Yew sa Singapore, si Chung Hee sa South Korea. Muna iya mga kabats-bats. Mga diktador sa ito mahigala pero lahi itong ilang pagka-diktador. Dugay sa ito, kuan ba? O pila ka tuig si Marcos naglingkod, mo putong tuig na naglingkod sila. Pero convert mahigalang Lee Kuan Yew ang Singapore gikan sa labing pobreng nasod. Ngadto mahigala sa labing datong nasod ron diri sa Asia mga higala. Straight to the point. Grabe umadto ka Singapore, grabe ang pagka kuan niya. Unya adtong panahon na mga kagilaan ang Pilipinas medyo nakaangat-angat na mata nag-una na mata sa lumba pa mahigalas dinaganay nakauna na taba. Ato mga panahon na kana mga paglingkod ni Marcos mahigala sugod ang amahan kinini ang paglingkod niya mahigala sa iyang presidency mga inana mahigala mga tuig mga 1968 man to day no 1970s na paglingkod atong Ferdinand Marcos mahigala Pilipinas medyo angat-angat na matagamay biyaan naman to ni daan ning Singapore day sa una kada Singapore kana Malaysia kana na ang South Korea ato mga panahon na perting pait pa kayong kahimtang nila. Nya kitang Pilipinas kita may pinakaduol-duol sa Amerika. Miingon ko to may galang presidente sa US kanadto. Si US President Lyndon Johnson gitawag na si Marcos nga yang right hand, right arm in Asia may galang right arm in South Asia. Right arm in Southeast Asia. Inana to mahigala.
nakaangat-angat na ta. Una ta ining mga Singapore, una ta ining economically mga kagilaan. Angat-angat na ta. Kanang Japan mga hisukin tigpaminaw, pobre mo ko ng Japan kanadto kay nadato na actually. So call bitaw sa gira sa Amerika, kay ni atim mas la mga kagilag ngilngig ng Japan actually. Kanang Japan, Germany mo bitaw nagkasnabot sila nga kitay mo haris kalibutan ato ning atong banggaon ang Amerika. Ang problema lang napildi masas gira. Nga paksot ang Japan na kioy. Ako nakadto magi ko ng Hiroshima mahigala, nakakita mo ko aktual nga igo to sa atomic bomb nga gibuhian sa Amerika. Karon okay naman na balik na pero doon ay kipoy mga ang naagian ba pakangilngigang pagkakuana. So kanang Japan surrender sila surrender sa Amerika. Nya nasugod sa kapobre pero ang ilang mga bata sa Japan grabe ang ilang brainwashing pud indakin. Pobre gyud ta, lihok kita. Kay pait ato kahimtang napildi tagubat. So grabe gyud ang paglihok. So at that time mahigala kinini ang paspas po nyo rebuild ang Japan. Hasta ng Germany, paspas kayo sila nakabangon ba? Leadership na day. Paspas kayo bangon. So at that time, ka na paglingkod ni Marcos, nakabangon-bangon ang Japan. But kita, in terms of economics, mahigala nga aspeto, na pamamautas Japan. Pero kanang Singapore, naulahin na nato na. Kanang Malaysia, kanang South Korea. Kabats ni Ferdinand Marcos, kiniamahan ng BBM, moto si Lee Kuan Yew og si Chung Hee dito mahigala sa South Korea. Pagkahuman sa paglingkod ni Lee Kuan Yew sa South Korea mga sukit tigpaminaw sa Singapore, iya yung nabalitok ang Singapore gikan sa kapobre karon antud ron suroy ka Singapore. Naagod eskwelahan Lee Kuan Yew dito day. Ihatag sa dako kayong pagtahod ni Lee Kuan Yew mga higala. Ang South Korea mausad kana si Chung Hee mausad. Nitahod ang South Korea niya kay siya may nakapa kanabang ang sakripisyo ba aron nga ang imong nasod mo angat paghuman sa termino ni Kwanday ni Chung Hee sa South Korea ni pauli siya mga kagalaan usa ra ka property ang naa niya usa ka property lang katong daan nga apartment dito sa Puyo sa karaan nga apartment. In fact, ang taga dito sa South Korea naghimo sa trust fund alang sa pamilya may galang ni Kwan Chung Hee. Hasta sa Lee Kuan Yew, pag human yung presidency, okay. Nibalik sa pagkasibilyan, very ordinary lang yun. Pero, kining papang BBM mga sukintig paminaw, as kagabiha. Nagibalay, ang balay niya sa Tacloban, nakadto maguday, patadako ang balaya yun noon. Murag usaka, doon ay mga simento, doon ay mga kahoy-kahoy, ana. Kung nahuna ka kanya mga kahoy, mga antik na ba rin, kaingon kang usaman siguro ka, kalasangan ang gigamit, ini aroma, tuko ni Baya. Uting pagkangilngiga yun. Sumuna akong gingon, kining pagsulting BBM ron, mahiya naman kayo. Ang gigamit nga pronoun is you. Second person plural. Kaya kanang iyugod nga pulong, pwede man ang second person plural, second person singular. Plural na. Mahiya naman kayo. Wala na gano'n nga, igamitag first person plural, unta nga. Mahiya naman tayo. Kayo, wala labos BBM. So, karon iyang i-establish na, kanisulti magod, kanagod mahiga lang pag speech ni mo, unsa may credibility ng tawhana nga musulti. So kato mga congressmen mula to mahigalag apil po sa tindog-tindog tan-aw lagwan na pag tindog nila pakpak sila na una-una siguro Martin nindog naman sila apil po tindog sa Martin pero nauwahi sa tindog. Mahiya naman kayo kayo lagi gigamit mo na nga wa say labot kay sa may speaker, address man to sa second person, you. Yan ang tagingon, mahiya naman tayo, ha? Sige, granting, way labos BBM. Pero mapakita siya mahigala og mapakita siya og klaro gyud konkreto nga example ani mga higala. Kay iya ba yung background dili kayo makeup fighter against corruption BBM day medyo dili alanganin kayo.
So unsay buhaton niya? Iyang establisher. Karon ang pangutana ron ang Department of Public Works and Highways. Balikon ko mga higala, ang 2022 budget 128 billion, 2023 182 billion sa flood control project na ha. 2024 last year 244 billion, ang karong tuiga 248 billion. Unya na unsa ang flood control project. Porbida mahigalaway nakita. O si BBM mismo miingon, palpak ang mga proyekto, gumuho mga higala o guni-guni. Sa to pa imagination ra. Implemented, gipirmahan dito mga higala sa papilis, implemented, completed, pero way nakita. Nay nakita sa papilis. Ghost project mga sukintig paminaw. Straight to the point. So kay Ghost man doon nagi mo ligid aning mga ulo. Pag sure gyud diha nga tinuod din kang BBM. Wa gani mo ligid mga ulo ani makayon ka wa istorya ra kutob, ha? Kay kini DPWH karon, tanawa ha? Kini si Bunuan. Ang kini ni ang Secretary sa Department of Public Works and Highways, be kumusta man? Murag wa man lagi matandog. Secretary Manuel Bunuan. Isa may iyan ning lookout. Ha? Dapat si Marcos may gala si presidente mao na iyang pet project, mao man iyang gipanghambog nga flood control project. Siya mismo musubay sa dito dekin. Bisubayon tani be. Unsa ni project na unsa naman ni? Suruyon tani dito. Karon pagbabaha na may gala pag dungan ang nagdungan-dungan ang bagyo mga kagalan, sunod nga grabe karapid. Si Crising, si Dante o si Imong mapay pagbisita Marcos. Pagtanaw niya wala na. Naunsa palpak man ni project na to. Oh. Palpak man ni project ka. So kay palpak na adto ang dukdukon nimo ini ang imong alter ego nga si Secretary Manuel Bunuan. Straight to the point. Sa Department of Public Works and Highways, unsa may nahitabo sa DPWH? Kamo ra ba'y pinakadakog budget? In fact, karon tuiga mga kagalaan 1 trillion, ang budget mahigala 1 trillion kapin ang budget mga kagalaan alang sa Department of Public Works and Highways. Nganong murag wa man matandog lagi na si Secretary Manuel Bunuan. Straight to the point. Pagingon niya, be submit mo resignation, be courtesy resignation o submit. Ano wa man lagi matandog. Ha? Karon nakasabot na ko nga si Cristina Garcia Flasco ni submit kunuhay sa iyang courtesy resignation, wa pud matandog si Cristina. Okay, inana des la kasuod kay kuyo gusto dito tanto ko sa Amerika. Sila si Lisa Marcos, sila man kuyuga dito day. Dunay gisaligan sa Cristina di ay. Mo nabisan si Doc Flasco mga kagalaan. Bangga sa Martin Romualdez. Ngani, wa mo butar sa Doc Flasco may galang Martin Romualdez atol sa voting na tumilabayng Lunes. Sa mga congressmen sa Sugbo mga higala, si Doc Flasco ra o si Cutie Delmar ang wa mo butar ni Martin Romualdez. Straight to the point. Why problema si Cutie Delmar kay consistent siya, wa sa mahigala mo pirma sa impeachment ni Sara o wa po siya mo butar ni Martin. Pero kini si Doc Flasco, may pirma siyang Sara, inconsistent niyang stand. Ni pirma siya nga i-impeach si Sara, karon wa na sa mahigala mo dapig, karon wa sa mo butar ni kini ni ang Romualdez. Makaingon kag wa na gyud, tangtang na gyud ni si Cristina ini pagka-sekretary kay isuko lang siyang Romualdez. Pag suko ni Romualdez, Cristina wa man gyud tangtang, gibalik man. Ngano man, sus nakitaan sa video mga higala pag adto sa Amerika. Suod gyud ay kayos Lisa pudoy. Nakakapit og maayos Cristina ito, maayo makakapit ito dapat gusto naglingkod may galang kuan. Lisa Marcos og si Doc Flasco dito sa Amerika. Unyag imong tangtangon si Cristina, unyag mingon si Cristina nga na, nalaba ko nahibawan gamay itong kang tagto ko. Kay buto na naon may galaki ni Cristina Garcia Flasco, tinuoray lang. Kanalang gudaan may galang naglingkod sa Department of Tourism, palpak kaayo tong sus ka palpak day sa iyang materials para campaign materials Department of Tourism. My God. Nangupya og mga video, nangupya og mga pictures para sa iyang campaign materials. Love the Philippines. Nya unsa man nga itong tourism sa Pilipinas, dabian ta sa itong mga silingan nga mga nasod. Nya okay was Cristina na? Tiyan mo na dahi kato bitang naisalida bitang Avengers nga na si Thanos dito niabot og shooting sa Pilipinas, gikuhaan ta ang atong rice terraces, giapil og shooting dito nining Avengers. Pero kita noon tawa Hollywood to mahigala nga kuan movie giapilan ta kuha day
ang Pilipinas may sa atong rice terraces. Unya kita naghimo tag atong materials, tourism materials ng ngupya na hinuunta. Wa gaba. Unsang klasihan na ang Department of Tourism ni gamit imagine ha, kanang Avengers kasi may nakakita ng Avengers ako di kay kutitan-aw namin na ng klasiha salida di actually dili kay kukuanan ng mga salida ha pero usahay ko matakdan man sa gutang tan-aw ina na kana bitang Spider-Man kani adto may galabid na nalingaw sa ko ng Spider-Man tanaw di makay kutig tan-aw ina na ganahan ko kana mga realistic nga mga stories ba pero usahay kalingaw masad nagdungan mi ni kwan mga kwan pa mi dito pa mi speakers bumbu radio pa mi adto okay na may mga sinihan ng kulon ba Oriente na doon ang tanaw ni Regalon but kinumduman si Bombo Regalon nanot na kay Spider-Man kuno sa lida moto iyang ko niya with great power comes great responsibility askang ilngiga Spider-Man ha o rindo tong story ni Spider-Man kay kung man to sa kanabang human kung ba doon na bitay gi-humanize bitaw indaken wan yun sa human yun siya niya human estudyante siya, gibuli pa ganit siya mga kagalaan niya, napaakan sa kalit pag nag-adto sa field trip ba niya human napaakan sa Spider-Man kasama kay pagpaakan sa Spider-Man takdan siya pag anang natingala sa abtik naman sa kayo nga dunay platon tagak sao niya kay ha ya ako'y pakunon ang story ang pagkasuwat sa story Spider-Man o nindot pagkasuwat ang kini Superman bag-or Superman no kay ko ganahi day kay ngano yung kalit nagkatagak Superman tagak ano wala ko lang nesgutan ko lang kay kato mga superhero sa Amerika ba nag-uban tanang superheroes against mahigala sa mga dautan niabot og shooting sila ang Hollywood og kuha og kana na ang rice terraces sa Pilipinas inana ha ang taga Hollywood dili sa ato wa gyud sa mangupyan yan sila day ilagi kuha ang rice terraces Pilipinas pero kita ang Department of Tourism Cristina Frasco may nagda nangupya og rice terraces lain nasot nya okay ka lang Cristina Garcia Frasco nangupya ka uwawas na ngupya oy naila man ni mga Garcia mahigala mga Garcia mga Bright ana nya Bright kinungupya man pero with your respect may kato ni Pabling Bright gito ha ni Pabling dai believe ko to ni Pabling ha kato si kuan ni asawa mahigala mayo to napoko komigo kada si kuan ay Bernard Garcia good morning brother gitawgan ko niya nahanap po yung Awais Manny Pacquiao bag-o pero lain na paminaw nangupya tama higala Cristina Garcia Frasco nangupya unya pagpangupya gipasubmit mahigala courtesy resignation okay lang siya sus pagtan-aw kini karon dili di man tadalig katangtang Cristina daw kuyog siya ni first lady dito sa Amerika day sila tanto ko ditong kuyuga dito kasayaw-sayaw gakaon-kaon na unya gimong tangtango na ha imagine na ka nakaingon ko mahigala wa na ni sukol na si Doc Frasco ni Martin Romualdez delikado di na gid mabalik Cristina aning kalakiha pero was manligon man si Cristina kapit sa dito indagin nihan ako nakaingon maod hindi matangtang ni kay ligon ayang kapit dili ni Martin tuwa yang kapit ni Lisa mismo ha kuyog sa asa man tong kwadong na ba to dong katong kang Lisa Marcos nga on sila ba naas Tantuco naas Cristina biya ibalik gamay ha may sigutan ta man lang Straight to the point. atong balikan mahigala atong hisgutanan ron Cristina mahigala wa gyud matandog ha wa gyud matandog nya suod sa mahigalang Lisa ang pangutanan nako kini si Secretary Bunuan sa Department of Public Works and Highways nganong man ni matandog sad nga ang budget mahigala billions man ang budget ining mga flood control project balikon ko 2022 year 2022 128 billion nag-ana mo kadako year 2023 182 billion last year 2024 244 billion og karong tuiga 248 billion nag-ana mo kadako unya sa may nahitabo igbaha mahigala hastang Ginoo ko ha mo siya mismo dunay personal knowledge sa si Marcos nga palpak gumuho guni-guni imagination ra ang mga projects yang sama na ni mo doon na kay latiguhon ni Haros Department of Public Works and Highways ngano man ni malatigo basig parehan ng Cristina nga
Wa matandog kay dito day kuyog mahigala sa man tabi nangaon sa Christina dito sa Amerika eh. Asa gamay lang nin sa tipakita nung taon. Kini nga portion tod kala to mahigala sa DTX 500. Taas bang presyon sa imong dugo, ikaw ba dunay hypertension, basin taas imong sugar, basin may diabetes ka unya wa ra ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls og nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tiil ug bisan pagani ang pagkaimputin sa mga lalaki. Ayan ang hulata pa nga makagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matakadlaw. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo ang blood sugar, kontrolado pod imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matakadlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, cured fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Natanawa na ko katong sa Amerika ba. Umingon og imong tanggalon sa Christina dayon ug moingon niya day nga ayan lagi ko ka inyong tanggala kay nahibaw ra ba kog narabo kay nabawan gamay sa atong lakaw dito sa Amerika. Dili ba ka kana mo hinungda no? Kanang ato mga pangutana lang, basta magkon mga courtesy resignation no. Sige, submit. Pero mo inahinay itong panawag dito nga, Ma'am Lisa, kinini ang akong kuan ba, submit ko courtesy resignation, pero ma'am kinini ang nindot sa tutulakaw sa Amerika, ma'am no? Maminaw dili gyud makaakos BBM og kuan niya, ibalik gyud ka diha nga padayon kasi yung pagkasekretary. Ano makapagutan na sa kini si Manuel Bunuan ni day. Ngano mo man matandog? Ngano man matandog nga palpak man kanang project niya sa Department of Public Works and Highways. Secretary Manuel Bunuan. Ano nang tandog? Kada kong kwarta nya karong tuiga trilyoning budget sa DPWH. Nya wa ba ni kakuyog klaro sa tugon ilang panihapon ni konbe. Nilisa Marcos Amerika ba sila kakuyog ni asaman tawa. Okay ni. Stantuko tapan sila. Christina tapan ba sila day? Suod sila ni Lisa. Tapos si Prasco. Silang tapara. Asa man ay audio ni siya dong? Na bebe, gamay lang be. Lamias kaon oy. Perting lamian kaon na, Natural mi nga private person sa tantuko. Private person pero yung gikaon public man nga man eh. Siyempre, mga isgutan yun. Tama. Muna, tapad mas ninduta de sa Amerika eh. Astilan. Umone dito sa US, no? Diyan na nagkaingon dili matangtang Christina day gyud. Mao ni day, check ko no dihag nabang sekretary sa DPWH bisig naa, Ato lang na agi katawa ba diha na. Kay laliman kag nibangga siyang Martin Romalde si Frasco day. Hantod ron. Gaha atugong Lunes wa mo butas Frasco ni kon Romaldes. Pero ligon sa di ay gyud og kapit si Christina o si Frasco diri mga higala sa administrasyon kay kuyog man sa Amerika. Nya kung imo ning dayunan pagkatangtang pagkasekretary sa Department of Tourism, basin unyag mo pahinumdom day mingon nga Ma'am Lisa kinini ang pagkanindot sa tong lakaw sa US ma'am no. Unya mo kanta ni nalisod kayo kay imo ning mga higalang di ni mo ayuhog katalan si Christina, delikado magyud ang administrasyon mga mong ni day. Mingon nga kini katubang ma'am kini ang katubang sa US ba nga tong gikan-an lami to sa tong restaurant, sa ganito nga restaurant, ma'am kato nag-uban tantuko ba? Sa gamay lang pahinumdom day nga di ko kalimot sa Diyos dito, ma'am nindot kay to nga pagka-Diyos, oy. Fresh na fresh, ang gigamit nga prutas o kanang gikan po punuan ba? Na ang akong pangutana kana si Sekretary Bunuan, nabatay picture ng Sekretary Bunuan day? Kuhan ko ng picture na ng Sekretary Manuel Bunuan sa Department of Public Works and Highways. Nganong man ni matandog? Ang uban nga mga natandog, gamay ra may natandog day, ng courtesy resignation niya, gamay ra may natandog.
Balik man tanan, no? Nya karon og magisgot tag corruption nga nakakita gyud mahigalas BBM. May bunuan ani, be? Ipakita ko na sa may picture ano niya, be. Kay kining DPWH bang higalatin oray lang sa no, with all due respect. Daghang mga tarong po sa Department of Public Works and Highways, with all due respect. Pero doon na po din mahigalay mga medyo dili kayo tarong. Kanago dagko kani mga proyekto ha. Maunis bunuan. Maunis bunuan. Ngano man ning man matandog bisag gamay. Nga palpak man kanang project sa flood control project. Sila man ila man ning lookout sa Department of Public Works and Highways. Doon na mo yung mga private contractors, of course, but ang kontrata mahigala mo pirma ni day ang Department of Public Works and Highways kay national project ni. Sa kinsa may nakakwarta ni. Mamarjagi ko ni Bongbong. Nga na ay palpak, gumuho, guni-guni, nahibaw naman ta nga doon na mga higalay mga kickback, nahibaw ta nga doon na mga for the boys, nahibaw ta nga doon na corruption. So kung doon na corruption ni na, ayaw kung inangway labot ng Department of Public Works and Highways. O wa makabantay may gala sekretary bunuan, so ibutang talang danghag yun day sa kayo. Putin danghag yun day, wag yun sa kabantay. Nga giuntoy siya mahigala sa mga contractors. Kung danghag, pulihan, kay danghag man. Straight to the point. At the very least danghag. Nyao kita nga doon na tayo Secretary's Department of Public Works and Highways nga danghag. Straight to the point. Or appeal gyud sa ani. Kay dili ni badlong ni Marcos mahigala, why credibility ang iyang gisulti makatawa lang ang tungtua dito atik naman ang imo Mora ni kanta mahigalang sumpayan pero atik ra. Kay balikon ko dako man kredibilidad nga iyang i-build up sa ni BBM. Kay ang iyang amahan mahigala product man Mingo man nga dili mi mo tuo kay imong amahan mo niliwat ka. Para nga imong gyud nga ma-establish, mahimo kay imong kaugalingon gyud nga record. Nya mugukod ka ni mga korap. Kay kadtong imong amahan si Ferdinand Marcos mahigala on record man na. Base mga kaigalaan sa 2004 nga Global Transparency Report. Ang Global Transparency Report atong 2024 nagbutyag nga kadto si Marcos second sa listahan, second siya sa the world's most corrupt leaders. Straight to the point. Second today. So karon anak man ka atong ikaduhang most corrupt leader, di mi motuo nimo. Pero aron makatuo mi nimo sampuli ko na be. Among isiparit ang among pananaw sa amahan ug ikaw. Sampuli ko na be. Og way mo ligid nga ini makaingon ta istorya ra kutob. Straight to the point. Ay kini naman DPWH daghang tarong, pero doon na po mahigalay maka-question sa ta. Ngano man ning mga kontrataha nga nang lusot man kinsa may mga kontraktor gipaboran ani, giunsa man pagbidding ni, hain man ang mga contractors. Betagaan to chance ingon mas Marcos nga ilista tanan. Hasta ni mga contractors. Para maklaro taning kalakiha mga higala. Kay prebuyag kining DPWH noon dili tanan pero nakasuway mi ani og kana ang nag-outing mi dito sa kini ang katong gi-outingan day sa to dito sa Lapu-Lapu no. Ay di kini ato mga staff sa DYHP perti man ning manarbaho gyud labi pag na mga coverage mahigalan dagkong coverage ba. Murag humanto sa election. So pag mag-election maglingaw-lingaw ta kay humana man coverage. Usahay adto may mahigala sa kwan nindot ang dagat sa Midilin. Pero say layo na kay Bakiba. Kini karong bag-o dito mistuburan outing ginagmay kay pa wa sa stress na diri may sa Lapu-Lapu itong panahon na nakauban na mo mahigalag kwan nagdeyos nami kay mahal man kay itong ilang kwan dito sa Lapu-Lapu kanang nailang resort ng mahalon. Katong amo nga ato lang ta tripping kita para makasuway lang sa kita din mga kauban na mo sus pagkahuman perti ang mahal lagi dito no? Kinini ang nanawag na ko sa Arnold Bustamante nga tuloy sa man mo order tag dayon ning beer mahal man kayo. Ito sige mo order lang ta order lang ta kuan mga katilaw lang ta ning usa lang beer maoro kung beer agud oros gawas pero umot masuod ng beer dito kay mo mahal man kay. Nakadungan na mo tong mga taga DPWH dito day. Numdum ka day di na to isulti resort. Hindi lang to isulti tong kuan dito may mahigalaga
lingkod-lingkod sa may kahuyan mga sukit ng paminaw kadtong pinakanindot nga cottage dito. Pinakanindot nga cottage mga nindot yun. Bungga ka sila dito. Makapangutan na kinsa pa sila diha nga mula magpiti mga bungay nga. Kung ano sila taga DPWH. Di lang po ta maghukom pero kaming nasibaw dito nga mo tay pinaka bungga kayo nga kuan cottage unya pinakanindot gyud ba nga kuan DPWH to sila dai ko iyay. Pero with all due respect hadi po tanan naghamay mga tarong ang Department of Public Works and Highways pero kadtong pagkakuan na makapangutan na gyud ka kay bili mahala ginoon kayo nawag si Arnold ako unsa mo dayon tag-order ng beer. Kamo dayon nang tama na yung katilaw lang ta. Kana laging mahal kay beer labi ng mga resort nga mga mahalon. Kana na ang inig-inom nimo sa kabotilyang beer mahubog kag kalit. O sara ka botilya mahigala bida kay makaingon ka nga okay na kay kana na ang nalipong ko. Sakit imong ulo, sakit na kong ulo kanang okay na. Ang sa to na pabuto nito kay happy hour karon ang beer sa happy hour kanang gagmay kinini ang kuan. Kinini ang gamay nga beer kanang bitong San Miguel ginagmay og happy hour pabuto nito kay tag 250 na lang. 250 pesos sa pila man na des gawas. Bida no og ares gawas ka ng San Miguel higupo mo na kay bisa pag napo ka botilya di ka mahubog oy. Kanang Red Horse noon tumar ka ng Red Horse mga unom ka botilya na may igo na ka. Pero kanang mga San Miguel na dili ka igo. Bisa pag napo na ka kon ay adto lang kag siya lang kana okay ra. Pero adto ka tong resort mahal kayo. Nya kini itong kwarta hinaguan ko ni di ko ni kinurakot. Usa ka botilya mo kay ay sakit akong ulo. Asaman dugang pata ayo na kay murag nga kuan na labad na akong sakit na kasakit. Mukalit ka sakit imong kuan mo ka mahubog kag galit usa ka botilya na hubog na ka. At tinuoray sakit sa bulsa. Ora ka mahigalag mo kalit na kahipilon mo ko din eh. Pero kadto among kadungan sa DPWH kuno to sila por bida. Mura anli ang ilang inom day. Hala, piltigyon ko na. Mo no nakapangutan gyud unsa na sa diha nga nindot mang ilang video kay ilang kuno to. Sadya mo taga DPWH sir. Ako lang nagagi kato-katawa mga kaigsunan pero kinini ang ako bang pangutanan dako nganong may natandog ining Department of Public Works and Highways nga naa may palpak ini ha ato ning pabuton ha kinini ang flood control project perting grabihang baha mga kaigalaan unya wa may natandog klarohon ta lang kini og way matandog ini diha ta makaingon nga kining sulti mahigalang BBM but-but na ni kutob. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Straight to the Point. Diya may nag-text nako, nag-chat nako akong amigo, ambot mong pa-mention ba kani o di ba? Matod pa niya day, na ay bridge sa Argao na humana pero di magamit kay wala trabaho sa DPWH ang approach. Gitupad la sa karaang taytayan, anugon kaayo ang kwarta sa nya wa magamit. Naka familiar kay day? Sinday ken gali niya kay uli manig Argao. Wala ra ba gyud unta kinahanglana kay maayo man ang tulay, pero gituparan gyud unya wa tiwasa ang approach. Nakakita ba po kinis naga day kana bitong mo tipas bitaw ka naga ba? Padong ka sa south, mo tipas ka padong Toledo na pay gihimo ng tulay-tulay nga pagkapulpul na lang yung paghimo ang ano man ang inanaman. Yawa magamit. Jesus Ginoo ko, Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Unya magkabantay kay labi ng ting eleksyon,
Ang kalsadang tarong giguba nya gisimintog balik gibutang ang asfalto. Kini ako na ning kuan ha. Mo na nga kadungan mi dito mga kaigala nagkapangutan na gibig. Kinsa man ang sa cottage nga saba kayo sila nindot kay ilang video kay bungga kay mga pagkaon, mga seafoods ana. Nya anli man lang beer. Nya kining amo diri nga ingo mas Arnold man tumar sa usa ka botilya unsa man tunay mo dugang pataan nig beer. Nangalisang sa presyo mahal ba ni ding kuan na din no? Makalit lang ka mahigalag ang among mga babae nga okay na tunay kay murag na hyper mi. Kadtong nung kutungutan ako kusama na dihang bungga man kayo taga DPWH na sir. Kaya ako lang nangyagi katawa tinuray lang bitaw sa una ko subit ang inom so na kanang pito ka red horse unom pito ka red horse nga half liter kay igo na kay makasayaw na gyud kanaki. Og video kay pana kakanta na kita naki kanang usa ka botilya di paman duha ka botilya na pag-abot 5 ka botilya unom na nami na kay kanta. Bahalag more or less muntingog kasayaw na gyud kanaki. Pero kanang mga San Miguel tanawa abot lang ka mahigalag mga napuwa di ra makatandog. Pero adto nimo imno na sa kwan dito na kanang mga Sangrila adto kinom di gani Plantation Bay kini ni ang dira sa Maji Park kana usa ka botilya hubog na ka. So ay god order ka sa Crimson inom ka Crimson usa ka botilya bro ka kaingon ka nga di na hubog na ko. Pero kato tapad niya taga DPWH anli mas na kay kung kisam na sa dia taga DPWH na sir. Pero di po tanan ha kay nato man ta mahigalan do na may mga tarong gid na. Damay nag-chat nako di na nako i-mention mahigala kay basig man mo sulti pod. Pero may pagpaminaw sa to mga listeners ha Attorney Rani Montes Claros nga naminaw na to ron. Si Attorney Jan Cagulada. Oy, si Sir Fred Langido. Good morning mo sir. Na naminaw sa nato mga sukid dig paminaw. Pero mo lagi ni ha. Pero ha kana kita day ko nang nagaray. Lik adto nimo ana padung ka south, liko nimo padung sa Toledo na ay gibutang pod niya kon ha. Bridge man kuno wa magamit gyud. Nakapangutan na ka nga nung gitukod man na dihang wa may klaro na mao di sa Argao sad. Doon na sa Argao gitapad lang wa kinahanglan ng tulay ha pero butang-butangan gyud nya wa magamit. Pero usik ng kwartas gobyerno ining kalakiha ha.